Kasagaran nimo makita no sa social media, no sa Facebook. Kasagaran gyud nga halos mga tao kabalo mo ampo, di ba? Makita nimo silahang mga post sa Facebook nga didto nagampo sila, Ginoo proteksyon ni among nasod, Ginoo panalangini kani si kuan ani igsoon kanang mga inana nga buhat dili ginabuhat sa tinud-anay nga Kristohanon. Kay ngano kana nga mga buhat igsoon, kana nga mga tawo nabilong na sila sa tigpakaron ingnon. Ngano? Mismo si Jesus Christ nag-ingon, mismo ang Biblia nag-ingon igsoon, no? Diha sa Mateo 6 bersikulo 5, nga niingon sa dito kung mag-ampo ka ayaw buhata ang gihimo sa tigpakaron ingnon. Take note, tigpakaron ingnon. Gusto silang mag-ampo nga magtindog sulod sa mga sinaguga o diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Siguro sa unang nga panahon siguro kung naa pa lang siguro yung cellphone, ingon ana ang pasabot sa Ginoo. Pero karon kay lahi naman ta karon, na naman ta sa mga nagkataas naman no ang atong teknolohiya sa kalibutan. Mao ni isa ka ani nga gipasabot sa Ginoo o giigo ani nga verse igsuon kung hilig ka mag-post sa mga prayers sa social media matud pa sa pulong sa Ginoo, dili ni ako pulong sa Ginoo nag-ingon nga nabilong ka sa tigpakaron ingnon. Kanang kusog magampo sa social media, Ginoo panalangin mi kanang sige og pangayo sa social media, Ginoo gusto ko labi nag kanang mga balatian, gusto sila kaayuhan, mingon din sila sa ilahang post nga Ginoo ikaw na'y bahala sa tanan. Okay? Ang tao nga ingon ana igsoon, dili ako nag-ingon, dili ako nag-judge ni ana igsoon, kundi ang Biblia mismo nag-ingon nga kanang mga tawhana baliko nako tigpakaron ingnon na sila, no? Kay gusto nila nga mapansin sila sa uban nga mga tao nga kining tawhana nagaampo. Pero dunay kuan sa Biblia igsoon nga kung gusto ka nga dili ka masakop sa tigpakaron ingnon, no? Matod pa sa verse 6 ug tiwason nato apan kung mag-ampo ka, matod pa niya sulod ngadto sa imong kwarto unya sirhi ang pultahan ug pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. Tanawa, dili makita ni wagi lain nga makakita kung gusto ka nga mag-ampo ngadto sa Ginoo igsoon. Matod pa niya ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Kung gusto ka daghang bitaw nga nagaampo sa social media, no, nga sige na lang sila nga murang magwalay Ginoo, murang wala na minaw ang Ginoo sa kung mga pag-ampo kaniya, di ba? Diya pa lang daan, no, nga kanang verse nga nagiingon nga tigpakaron ingnon, di ba? Ang Ginoo dili nato mablind, ang Ginoo dili siya ignorante nga wala siya makabalo sa tuang kasing-kasing kung unsa ang susulod sa atong kasing-kasing. Kung tinud-anay ka nga makikistorya ngadto sa Ginoo, kung tinud-anay ang imong gipangayo ngadto sa Ginoo igsoon, hala sulod sa kwarto nga ikaw lang ang makadungog sa imong mga pag-ampo ug ang atong Ginoo igsoon. Mga daghang kayo ang nag-chat sa kuang nga unsa day kinahanglan nga i-post nato. Pwede ta mag-post sa social media, no, kundi ang kanang gitawag nga pangpadasig nga mga bersikulo kana pwede nato na tabangan nato na magsangya ko sa pulong sa Ginoo diri sa social media kana okay na igsuon. Kay ningon man ang Ginoo diha sa Mateo before nga samtang gikayab siya ngadto sa langit nga panglakaw kamo buhata nga akong mga katawhan ug tinun-an. Kung kana aron kay kita dili man ta kalakaw og lagyo nga lugar, kaya ra diri ra man kita, you know, di gamiton nato ang social media nga iwali nato ang mahayong nga balita dinhi sa social media igsoon. Kana pwede kay nato na buhaton kung hilig ka ingon ana, hilig ka nga mag-post-post og mga sama ingon ana igsoon, go buhata para sa kahimayaan sa atong Ginoo.